Sa makausap pa, mayong buntag sa tuntanan. Salamat kaayo sa mga pagdaig ug mga pagsimba. Kay usa kini kabutang atong obligasyon o buluhaton, kumbaga, tungod sa mga kahibulungang butang nga gihimo sa Dios sa atong kinabuhi. Ini kabuntagon, magapamalandong kita sa pulong sa Dios. Pansa dili pa magampo kita. Igsoon. Nagapasalamat kami sa makausap pa o Dios nining mga takna karon. Salamat nining laing kay gayunan nga imong gihatag kanamo o Dios. Lord, salamat nga ikaw gayud ang Dios nga milagroso gamhanan. Lord, ang tanang butang ikaw ang hinungdan. Ang tanang butang diha kanimo o Dios namo mabatunan. Salamat sa paglaom nining kabuntagon. Among mga pag-ampo o Dios nga tagaan mo ang matag usa ug kaalam nga langit nun nga masabtan namo Ginoo ang mga pulong nimo o Dios sa dihang magapamalandong magatuon kami. Bala ang espiritu giyahi kami nining kabuntagon. Dalaygon kagayod o Dios amo kang gibalikan sa tanang dungog pagpasalamat pinaagi ni Kristo Hesus nga among Dios ug mangluluwas. Amen ug amen. Nining kabuntagon pipila ka nato o kitang tanan nakasinati nagkalain-laing mga hagit sa kinabuhi, mga problema. Dunay mga problema o hagit nga naglangkob og espirituhanon, naglangkob og physical, naglangkob og emotional. Pero labaw sa tanan igsoon, kung kita mo agi kitag kining pagsulay o problema hagit sa kinabuhi, kung ang kining tulo ka aspeto sa atong kinabuhi maapektado, physical, emotional, and then spiritual. Unsa kaha ang atong buhaton labaw sa tanan? Unsa ang unang motupa sa atong hunahuna? Unsay una natong himuong lakang aron sa sagubang o sa mahimutang magmadaugon sa pagsagubang sa nakalang-laing mga pagsulay sa atong kinabuhi. Diya sa daang tugon nining kabuntagon, dunay mga nagkalain-laing mga tao nga nakasinati og nagkalain-laing mga hagit sa kinabuhi. Diya sa Book of Daniel, if you're very familiar for this book, diya sa Daniel chapter 3, after King Nebuchadnezzar invade the capital city of Israel, which is Jerusalem, sa diyang iya nang nasakop kini maong syudad, ang ubang nga mga batanong mga lalaki nga iyang nahimong ulipon, iya kining gipamili. Gipili niya ang katong maayog lawas, himsog, medyo tan-aw niya nga mapuslan sa iyang gingharian. So gipili kini niyang mga tao aron sa pagserbisyo sa iyang gingharian ni King Nebuchadnezzar. During this time, sa atong kinabuhi igsoon, dunay mga butang sa atong kinabuhi nga nahimutang mga kasinatian nga nahimong napakyas ta. Nahimong makaingon ta nga asa na ba ang Dios sa panahon sa mga problema. Nahimong, Lord, I give up. Musurrender ako Ginoo. Dili na nako kaya. Pero during this time, when this faithful man of God encounters the hardest trial in their faith, muning matawag na tong lisod nga pagsulay nga ilang nasinatian diya sa libro sa Daniel. If you have your Bible, sa Daniel chapter 3, kung aton ang basahon, nagisgot na siya nining upat ka mga batanon, which is Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. This is very familiar story, labi na sa mga kabataan. Naman ni kanta. Di ba? Kanta ani nakadumdum ko sa panahon sa mga DBBS. Daily Vacation Bible School, di ba? Kana bitong si Daniel way kahadlok sa langob sa leon. Di ba? Napay story sa mga bata nga og sa dihang naglangkob kini sa tulo ka mga batanon si Shadrach, Meshach, and Abednego. Sa dihang nag-ingon sa maong story sa mga bata nga sa dihang mutingog ang trompeta, ang tanan nga mga katawan nga nagsakop sa gingarian ni King Nebuchadnezzar kinahanglan nga muyukbo ug musimba sila sa maong estatwa nga gipahimo ni King Nebuchadnezzar. Usa kini kasimbolo nga mitangkod sila, nirespeto sila, doon na sila kahadlok, doon na sila pagtamod, doon na sila pagsimba sa Dios. Nini kabuntagon igsoon diya sa libro sa Daniel, kung mubalik ta sa chapter 1, yun lang nga
Sa dihang nadakpan kini maong mga tulo ka mga batan-on, si Shadrach, Meshach, Abednego, napilian sila sa maong hari nga mahimong alipin o mahimong dunay ipabuhat si King Nebuchadnezzar kanila. So, kung imo basahon ang chapter 1 sa Daniel, gipili sila, gilain sila. So, niingon pa gani ang hari nga pakan-an sila sa akong mga pagkaon. Oh, di ba? Apan si Daniel o kining tulo ka mga batan-on, nagdumili sila sa pagkaon sa maong tanyag sa hari nga kining pagkaon. Nya atong hinumduman igsoon, to refuse king food is the big mistake. It will cost you to death. Ang pagdumili, labi na kung ang hari mo ingon, unya mubalibad ka usa kini kadako nga insulto sa hari, posible nga ang imong kinabuhi o sa dihang imong kinabuhi o akong kinabuhi kung magdumili ta, kung kita pa adto maong higayon, posible tang mamatay. Do na tay may aguman nga dili maayo. Apan si Shadrach, Meshach, and Abednego o si Daniel, wala nila gitugutan. Wala sila ni compromise sa maong tanyag sa maong hari. Kay ang kung atong pamalandungan igsoon ang tanyag sa hari, kung imong basahon, this is kung sa atong praktikal karon nga kinabuhi, which is ang tanyag, ang mga kalingawan ni ining sulod sa kalibutan. Dili ta mo compromise, dili ta mo pahiuyon. Kay matod pa diha sa pulong sa Dios, diha sa Roma 12:2 nag-ingon diha si Apostle Paul, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind, then you will be able to test and approve what God's will in good, pleasing, and perfect will. So wala sila nagpahiuyon, wala sila muuyon sa maong sistema sa sulod sa gingarian ni King Nebuchadnezzar. Sa ato karon, unsa may reflection sa atong kinabuhi karon. Sometimes we mislook, mamislook nato o usay malipat ta igsuon nga murag ni uyo naman ko sa sistema sa kalibutan. Murag dili man ni maong kabubuton sa Dios. Kini ang atong sulod, ang atong espiritu muhatag kanato og kini nga pasidaan o warning nga mura man og dili maayo ni akong gibuhat, mura man og ni compromise man ko. Tan-aw ni mga wa may nakaila nga Kristohanon ko, musyat sa ko ani be. Isa lang kasiyat pre, isa lang kasiyat pre. Wa may nakakita nga Kristohanon. Ako ra may Kristohanon diri. No wala man ni sila kabalo, be. Magsigarilyo tag isa lang ka stick be. Wa may nakaila na ko nga Kristohanon ki. Why not nga mo adto taog mamaylita. Di ba? Usaw ba ng baile karon? Murag di na kay usong baile. Murag na sa mga probinsya, pero diri sa city wala na baile. Moadto kog club, moadto kog mga diskohan. Compromise. But these three men of God, Shadrach, Meshach, Abednego, wala sila may compromise. Naghimo sila saad sa Dios nga unsa ang kabubuton sa Dios, unsa ang plano sa Dios, unsa ipabuhat sa Dios sa ilang mga kinabuhi, ila gayong tumanon. Atong hinumduman igsuon nga do not be conformed, dili ta mo uyon, dili ta mo kay kung mag-uyon-uyon lagi ta sa sistema sa kalibutan, mabiyaan kita, maglibog, mabuang kaigsuon. O tan-awa ug karon bag-o pagani ng gawas ang mga bagong mga modelo nga mga cellphone. Do na po bag-o nga cellphone kana bitong nakita mo ang cellphone nga mapilo-pilo. Di ba? Bago pagani ka nakakita modelo sa sakyanan. Apan after 3 months, after 6 months, nanapoy bagong kining model sa sakyanan. Imong sanina puso karon sanina sa mga batan-on karon kanang mga papuok. Pag abi nimo uso pa karon, in pa ka, out naman di kita. So kinahanglan nga mo apas na pug ka unsay bag-ong uso. Apan si Paul nag-remind ka nato sa Roma sa atong gibasa nga dili kita magpahiuyon ni ining kalibutana. Kay dili ni mao ang plano sa Dios. Ang plano sa Dios lahi sukwahi ni ining sistema sa kalibutan igsoon. So inumduman nato mga batan-on, ikaw karon nga nagtan-aw. Kung naa may mga pagsulay, naa may mga problema nga makaingon ta nga mo hatag nato og dako kaayo nga kining kabalaka, hinumdaman nato ang pulong sa Dios igsoon. Kay ang pulong sa Dios mohatag ka nato kalinaw sa atong una-una. Paglaom sa atong kinabuhi. Di ba?
So kining mga butang nga kinahanglan nga atong hawiran, atong huptan kay kining saad sa Dios mao ra ni mohatag natong kusog igsuon nga sa panahon sa mga kalisdanan mubarog gihapon kita sa saad sa Dios. Hinumduman nato igsuon, dunay mga butang nga atong hinumduman sa dihang mga lagad kita sa Dios. Kay sometimes we Christian usahay malimot ta usahay nga sa panahon sa mga problema mo come up mo conclude ta nga wa naman siguro ang Ginoo, wa naman siguro kung gipanggas Ginoo, asa na ba ang Ginoo ani? Oh, moingon ta nga may palagig wala ko nga lagad. Oh, kay si Lord Killjoy kayo. Oh. Sa panahon sa problema igsoon, dili ta diretso mo desisyon diha dayon. Mo sama sa kanta sa bata ba? Stop, look, and listen. Muhunong ta sa makadali, maminaw sa saad sa Dios, sa pulong sa Dios, mubasa atong ipatiglom sa atong kasing-kasing, and then after that ayat ta muhimo og tikang og desisyon kung unsa atong pagahimuon sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Mga butang nga atong dumduman og igsuon sa panahon sa mga kalisdanan. Dunay mga very matawag nga kung dili nato mabantayan kining mga butang nga posible nga moy himuon sa kaaway nga mahimong madismaya, madiskurahi ta sa pagpangalagan. Kini bitawng ginaingon nga it says that trials are not always a sign of God's absence or punishment. Dagan mga Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo nga sa panahon sa problema mao kuno ning timaan nga ang Dios wala na. Ang Dios nibiya na kanato. Ang Dios murag gitagaan kita og silot sa Ginoo. Dili tanang pagsulay, dili tanang hagit sa kinabuhi igsoon nga makaingon ka nga asa na ba ang Ginoo? Gibiyaan naman ko sa Ginoo. Pero sa tinuod igsoon wala ni biya ang Dios. Wala kanya biyai. Sometimes kita ray mo biya sa Dios kay abi natog makaya nato sa atong kaugalingon nga pagpaningkamot, sa atong kaugalingon nga kaalam, sa atong kaugalingon nga abilidad, sa atong kaugalingon nga talento, makaya nato pero sa tinuod dili nato kaya. Kung familiar ka igsoon kanang footprint of the sun nga sa tan-aw sa primero dunay duha ka parisan sa mao nga kining footprint. Og sa dahang nagkadugay ang tao nakiglakaw sa Dios sa panahon sa problema nga naka-encounter na ang tao og problema, nakita niya og iyang namatikdan nga nawala na ang usa ka parisan sa tiil. Og nakaingon siya nga, Lord, asa naman ka sa panahon sa problema nako? Ginoo, asa ka naman sa panahon sa COVID? Ginoo, asa ka naman sa panahon sa mga sakit balatian? Pero gi-remind ta sa Dios ni igsoon, nini nga kagabion igsoon nga katong maong tamak tunog sa tiil nga iyang nakita, dili na dayto atong tunog footprint, kundi tunog na to footprint to sa Dios. Kay kita igsoon gisapwang ta sa Dios sa panahon sa problema. Amen. Nindot king saad sa Dios. Dili siya mubiya sa panahon sa atong mga hagit sa kinabuhi, sa atong mga nagkalaing-laing problema. Problema sa kwarta, problema sa gugma, problema sa pagkaon, problema sa relasyon, problema sa sakit balatian, tanang klaseng problema. Ang saad sa Dios dili siya mubiya. Kay matug pa diya sa Mateo, naghatag sa saad kanato, Mateo 28:20 sa katapusang bahin. Ningon siya nga, I am with you always to the very end of the age. Dili tagid niya biyaan. May patake ka ako patagbiya sa Dios. Apan ang Dios dili siya mubiya igsoon. Saad niya diya sa Hebrehanon 13:5 nagingon siya sa katapusang bahin usab, I will never leave you and forsake you. Dili ta niya talikdan og biyaan igsoon. So makita nato nga ang saad sa Dios sa panahon dahil sa atong mga problema, sa panahon sa atong mga hagit sa kinabuhi, dili gayud makaharong ang Dios nga mubiya kanato. Kita ray mubiya igsoon. Kay kung mubiya pa ang Ginoo, agbay ra tagibiyaan. Kay di kita takos nga mga tao. Pero salamat na lang sa gugmag grasya sa Dios nga iyang gihatag. Sumutong una igsuon nga atong dili nato kalimtan, atong hinumduman nga sa panahon di ay trials are not always a sign of God's absence or punishment.
Ikaduha kining gitawag nga, instead of asking God to remove us from the fire, which is problems, circumstances, trials, and obstacles, start looking for Jesus with us in the fire. Makiingon to nga, nabito uban nga Kristohano, makiingon, Lord, Ginoo, nganong kami paman kwa aning sakit, Ginoo, nganong sa kadaghan tani ang akong silingan kay daotan palahubog mato katulatan nagsakit, katulatan isa na problema, nganong ako paman nga nangalagad. Dili ta mag-ingon ani igsuon, kun dili ang atong ilitok sa atong mga ngabil kung naatay mga problema, dagko managagmay basta problema basta problema gayud ang atong himuon nga, Lord, ubani ko niining hagit sa kinabuhi. Instead nga, we're murmuring to God, we're always questioning to God, why not? Nga atong usbon ang atong mentality, ang atong dawita nga mo manugid, atong isugid nga, padunggo na to atong dalunggan, o katong kasing-kasing nga, Lord, ubani ko ni ining hagit sa kinubuhi, nga makaya nako ni, uban ang imong grasya ug kusog. Amen? Muna'y nindot kaayo nga mga pagsugid atong i-confess sa atong mga ngapil. Di ta magsigig bagot-bot. Oh, lagi ko usa ka basahon diya nga ulitaw pa ko nga nakoy t-shirt nga nagbutang dito nga dako kayong marka diya sa tubangan nga, don't complain, tell it to Jesus. Ayaw pagsigig bagot-bot, isugid na sa Dios. Kaya kung magbagot-bot ta, wala gid tay mahimo. Di ta kabaton og kusog. Maluya nung taigsoon sa panahon sa mga problema nga magsige kag reklamo, sige kag pangutana sa Ginoo, nganong inani man ni Ginoo, maluya ta. Dili ni makahatag kanatog kusog sa pagpadayon ngadto sa pagpangalagad. Oh, di ba? Si Shadrach, Meshach, Abednego, they go through sa fire. Ni tuwa sila sa kung atong basahon ang maong basahon sa Daniel. Wala sila nag-ingon nga, Ginoo, palabyan ni nga dili tani mi kami nga mga tao sunugon. Oh, di ba? Pero atong higayuna sila gintulo, kumbaga sa ato pang pinulong gisugba. Gisunog. Excuse me. Gisunog ngadto sa kalayo. Pero dili nato makita diya sa Biblia nga nagreklamo sila. Dili nato mabasa diya sa Biblia sa panahon sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach, Abednego nga duna lang gamay gayud nga pagpangutana sa Dios nga, Ginoo, nganong nakasinati man kami ni ining pagsulay nga kami matinud-anon man mi nga nagsunod nangalagad nagtuman sa imong mga saad ug pulong. Wala gid tay mabasa diya sa pulong sa Dios. Ang ila siguro gibuhat atong higayuna, nagampo, nagpasalamat. Lord, be with us, Lord, in this trial. Life and death ang ilang gisagubang igsoon. Kita ka, kung moabot na to the point sa atong kinabuhi sa pagpangalagad nga mulangkob na sa kinabuhi or kamatayon. Dili ka ta makabagot-bot sa Ginoo, dili ka ta makareklamo sa Ginoo, dili ka ta magmahay sa Ginoo sa panahon nga moabot ng hagit sa atong kinabuhi, nga mamili ka kinabuhi o kamatayon. Nini higayon na si Shadrach, Meshach, Abednego, life and death ang ilang pagsulay. Kay kung nituman lang sila adto nga pagtingog sa trumpeta, nihapa lang sila kadali, nirespeto lang sa makadali, di sila isugnod, dili sila itambog didto sa kalayo. Pero ang ilang pagtuo, grabe ang ilang pagtuig soon. Pagsalig sa Dios. They have the intimate relationship with God. Kining butanga muning kini bitong gitawag nga na lifestyle na kinaiyahan na nimo, nabatasan na nimo nga dili ka murag sa panahon sa mga pagsulay murag dili ka nagakabalaka, dili ka nagakahadlok itungod kay nasayod ka kung asa ka nahimutang. Kinsay imong gihuptan. Kinsa ang naghatag nato og paglaom o saad nga dili gayud mapakyas. Nasayod man sila. So man wala sila nagbagot-bot og nangutana sa Dios nga, Lord, ipatani dili kami ang makasinati ni ini maong klase nga pagsulay. Kung dili katuro siguro kato na lang Ginoo katong uban, wala. So grabe ang saan sa Dios igsuon.
nga nakita nato nga pinaagi niining life and death, they choose to be in the light. Ilang gipili ang pagpabilin diha sa Ginoo, sa Dios. Kaya nakabalo sila nga mas dako og gamhanan nga Dios kaysa kang King Nebuchadnezzar. Sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach, Igsoon, nini nga kabuntagon, doon natin mga praktikal nga mga butang nga atong makatunan sa atong kinabuhi nga mahimong aplikar epektibo hangtod karon sa pagpangalagad. Og hangtod karon ato gayning masinati sa dihang nangalagad ta sa Dios. Kay ang pagpangalagad sa Dios dili gid malikayan, dunay mga hagit sa kinabuhi. Dunay mga problema nga moabot, mga circumstances nga wala damha. Pero salamat na lang sa Ginoo. Kay nga moabot man na sa atong kinabuhi, nasayod ta nga natay kauban. Di ba? Mato pa sa awit, kasama natin ang Dios. Di ako matatakot, di ako mababalisa, kasama natin ang Dios. Dumaan man ako sa apoy, dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dahil kasama natin ang Dios, di na literal nga kalayo og tubig, kundi problema sa kinabuhi, hagit sa kinabuhi. So, mga butang nga mahimong atong makatunan og applicable, very applicable sa atong kinabuhi karon sa pagpangalagad. Dunay 5 ka mga butang, 5 ka P. Igsoon. Una, persuaded. But pasabot persuaded ka na bitong si Shadrach, Meshach, and Abednego, malaumon sila. Doon na sila dako nga kumpiyansa. Masaligon sila, matuhuon sila sa saad, sa pulong sa Dios. Pangutana karon igsoon. Doon na ba tayo kumpiyansa? Masaligon ba ta? Matuuhon ba ta? Malaumon ba ta sa pulong sa Dios? Ang Roma 4:21 nag-ingon, being fully persuaded that God had power to do what He had promised. Mato pa sa Cebuano. Kay nasiguro niya nga ang Dios makahimo gayud sa pagtuman sa iyang saad. Ang Dios makatuman sa iyang saad, diya kanimo igsoon. Diri kanato sa matag usa kanato. He is faithful enough nga mutuman sa iyang mga saad. Usay kita mosaad sa Ginoo, pero after 1 month, after magsaad sa Ginoo kana sa panahon nga mayo tong kahimtang, daghan tag panalangin. Bugat ang atong bulsa, atong pitaka. Di ba? Bugat ang atong panudlanan sa bugas. Pag-uklab na to sa freezer ni sudan. Di ba? So murag makalaon ta sa pulong sa Dios. Pero sa panahon siguro sa gaan ang atong bulsa pitaka. Gaan ang panudlanan sa bugas. Giop ng ref. Kay lisod man ng ref nga magsigig on pero ay sulod. Makonsume man ang kuryente. Iyo pa magani bisag tubig lang, iyo pa magani para wala diligi mo taas ang atong bills kuryente. Sa panahon na ng sitwasyon igsoon. Makalaong pabagata, doon na pa ba'y kumpiyansa? Matuhuon pa bata? Mutuo pa bata? We have faith enough to trust what the promise, unsay mga promesa sa Dios nga gihatag niya kanato igsoon. Pero si Shadrach, Meshach, Abednego, naaning nga klase nga kinayahan persuaded. Wala sila matarog. Bisa kuan sila, nakadungog na sila unsay ilang dangatan, wala sila maadlo, matarog, malisang. Di ba? So, we must stand firm. Barog nga malig-on sa saad sa Dios igsoon. Persuaded. Ikaduha, ining tawag nga pressure. Sa panahon diya sa mga pressure, tanawag gini nang unsa may kini nga kanabitong sometimes ang pressure matanaw nato nga dili siya makatabang, pero kung atong tan-awon ang pressure makatabang kini nato sa pagmulda igsoon diya sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Makatabang. Sama pananglitan kung na kay pressure cooker, makatabang kay na sa ato dali ra malata ang karne, dali ra mahumok ang karne. Mo ginang gitawag sa pressure.
Oh, cooker. Oh, ang pressure cooker gini kabantay ka nga na gini siya murag hungawanan kay kung walay hungawanan mubuto na posible nga mubuto ka na mao pressure cooker. Sa atong kinabuhi usab dunay mga pressure kinahanglan nga atong ipahungaw didto sa Dios. Amen. Di ta patakag pahungaw. Oh, mga pressure sa atong kinabuhi. Makatabang na siya ano nang atong kasing-kasing pagtuo sa Dios mahimong muduol pata sa Dios, muhawid pata sa saad sa Dios, mugakusta sa mga saad sa Dios nga iyang gihatag kanato igsuon. Oh, amen. Sama ni Shadrach, Meshach and Abednego diya sa Daniel 3 verse 19, tungod sa ilang tubag ang hari ni gisgutan. Tungod sa ilang tubag misamot ang kasuko sa hari. Sa di ilang gitubag. Mamunto ingon nga mubaw mo mulhod sila pero wala man sila ni-refuse man sila sa pagbow down adtong maong ribulto o maong estatwa nga gihimo ni King Nebuchadnezzar. Nasuko ang hari kanila og makita kini sa iyang dagway. Imo i-picture out nasuko gid ang hari unsay dagway nasuko murag aso siguro. Oh, dagway busa mimando siya nga dugangan og 7 ka pilo ang kainit sa hudno. Presyon na to. Tanaw nimo ba init mo kini? Gid pasamot pag kainit tungod sa kasuko. Sa mong hari pero wala matinag, wala mahadlok, wala gid ingon nga nataranta na si Shadrach, Meshach, Abednego. Kita ka. Di ka tama rattle. Di ka tama panic buying. Di ba? Mapanik taw sahay. Oh, di ba? Pero kining mga alagad sa Ginoo, usa kini siya ka refleksyon igsoon. Nga bisan pa man sa kinabuhi nining tulo ka mga banggiitang alagad o anak sa Dios, atong makita nga hangtod karon epektibo og dunay pagtulunan ang inang sugilanon sa ilang mga kinabuhi, labi na sugilanon sa ilang pagpangalagad. Pressure. So dili ta kinahanglan sa panahon sa pressure, doon natay kahungawan, doon natay kasultian, doon natay dalangpanan, doon natay adtuan, doon natay tawgon. Na I'm not saying nga sa panahon lang sa mga pressure sa atong kinabuhi, kundi all the sa tanang aspeto, sa tanang panahon sa atong kinabuhi, mudangop kita sa Dios. Kay kundi ta mudangop igsuon sa panahon sa pressure, mangbuto ta. Dili nga literal mambuto, but I'm saying na kining mo buhat na lang ta sa atong tawhanon nga pamaagi, which is dili to sukwahi sa plano sa Dios. Imo ingon ta magmahay-mahay na rin tang ano gibuhat ko man kay Lord, imo man tong gihatag pasangin lang din ang Ginoo pero ato ra gud tong binuhatan. Sa panahon sa kinabuhi ni Job, di ba? Ang pressure ato grabe to ang trahedyang nahitabo og labaw sa tanan iyang asawa. Gabi gi-pressure si Job nga unsa man imong nabuhat tungluhan na imong Dios. Pressure pero wala siya matinag. Wala siya nagpadala sa unsay sugyot, unsay sulti sa ubang tao. Unsay sulti sa maong problema. Unsay sulti sa maong pagsulay sa atong kinabuhi. Di ta magpadala. Kay kung magpadala kita igsoon, ambot na lang ka kung asa ta pangitaon. Asa ta moabot igsoon. Salamat na lang sa grasya sa Ginoo kay sa panahon sa mga pressure sa atong kinabuhi, mga bugat nga mga pagbati, do na tay kapahungawan. Do na dili ingon nga kapahungawan kun dili do na tay masandigan, do na tay masampitan, do na tay Dios nga ingon siya nga matud pa sa saan niya nga sa Salmo 23:1, di ba? The Lord is my shepherd and I shall not want. Di ba? Siya nga akong magbalantay o wala gay makulang kanako. Siya ang atong dalangpanan. Siya ang atong turi. Siya ang atong dapit nga diin kita makapahulay. Makabaton ta marinyo ang atong kusog. Amen. Di ba? Dili gid ingon nga kana bitong tawag nga ato ding mirisihon ang atong Ginoo. Naunsa naman ni Ginoo nga nangalagad ko, naunsa naman hinuon nga grabe naman kaayong mga pressure sa kinabuhi. Di ba? Mga mirisi ba, mga mirisi. Nga kana bitong mga lagad ta na balaan ang sa nakahibalo ang sakop sa atong pamilya. Uy, naunsa ka?
Nagbunagin-bunagin ka na, nagdawa, nag-Bible study, nagbasa ka ng Biblia, kana pressure na igsoon. Pag dili ta kabalo mo handle na, kung di ta kabalo asa ta mo dangop na basi makaingon ta nga tinuod lagi lang gisulti ba. Basa-basa Biblia, wa may kapuslanan. Di ba? Mahimong ang ilang sugyot mahimong maato dali yung mabutang sa tunahon na mutiglom sa tong kasing-kasing, which is muhatod kini sa ato nga makapahunong o madiskurahin na dayon kita. Sama sa kinabuhi ni Manny Pacquiao, di ba? Very familiar kaayo nga sa dihang nahimo siyang born again na tao pag-usap si Manny Pacquiao ug napildi siya. Gabing presyo sa mga tawad do. Baho lagi, baho nga kining nagbunagin magud nang usab magug relihiyon mo napildi. Wala. Mo to nakita lang sa tanawanon. Pero tanaw nimo si Manny Pacquiao karon matud pa niya sa iyang sulti, from nothing to something. Wow. Ba? Nindot kayo kinga naman sa panahon sa mga pressure sa ilang mga kinabuhi, nagmadaugon sila kay tungod kay kauban nila ang Dios. Ikatulo nga piigsoon. Kinahanglan nga muhawid ta atong huptan ang mga promesa sa Dios. Promise. Unang P, persuaded. Ikaduha, pressure. Ikatulong P, promise. Unsa may saad sa Dios? Promise. You are never alone. Saad ka na sa Dios. Nga wala ka nag-inusara anak. Kauban ko nimo. Promise. God's plan for you and me, your life is to prosper, not to harm you. Sada sa Dios sa Jeremiah 29:11 igsoon. Muna yung promesa, nindot kay mga promesa sa Dios. Promise, God hears your prayer. Promesa sa Dios nga nadunggan niya ang imong mga pag-ampo karon. Ang gitinguwa sa imong kasing-kasing, gitinguwa sa atong kasing-kasing. Nakita ka na sa Dios ang atong sitwasyon. Dili siya ingon nga Dios nga wala siya nanginlabot sa ato igsoon. Sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, nanginlabot ang Dios. Gusto sa Dios nga masayran niya. Nasayod naman siya, pero gusto siya nga kita mismo mahimong ato pagid siyang mahimamat, masinatian, mahibaluan kung unsa siya nga klase nga Dios. Kaya usahay magud sa atong mind moabot mo namang mga butang nga moabot sa atong una nga isog ng atong Ginoo. Mo kastigo siya, muhatag siya og kini nga punishment, di ba? Tanawa gani ang libro sa Old Testament, di ba? Pero namislok na to nga He is the God of grace. He is the God of merciful siya, may gugmaon siya nga Dios. Amen. Huptan ta na iyang saad. Ikaupat nga P, protection. Ang Dios muhatag kanato og pagpanalipod sa panahon sa mga pressure, panahon sa mga trials sa atong kinabuhi. Dunay pagpanalipod ang Dios. Daniel 3:27 nagingon diha, unya gitapukan sila sa mga gobernador, mga mayor, mga tinugyanan ug sa ubang pang mga opisyal sa hari, og nakita nila nga wala sila maunsa sa kalayo. Ang ilang buhok o bisti wala gayud masunog, ug bisa na lang baho sa aso wala gayud kanila. Natanawan nimo? Ang Biblia nag-ingon nga wala gay mga timaan, mga sinyales. Nga bisag gamay na lang nga balhibo sa ilang kamot. Buhok guro sa tumoy sa buhok nga medyo ni kulo kay tungod kay grabe pito ka pilo ang kainit sa maong hudno sa hudno nga gipainit sa mao ni King Nebuchadnezzar. Walay mga sinyales kay ngano man giproteksyonan sila sa Dios. Pero ang wala nang alagad sa Ginoo, ang nihunong sa pagpangalagad sa Ginoo, bisag dili na isugbas kalayo, makita na nimo unsay mga ebidensya. Kapanimaho na. Mulabay manimaho naman og Marlboro. Paglabay musulti pa lang manimaho naman og kini nga tanduway, ulapo. Na may mga sinyalis, doon ay mga timaan nga mibiya sila sa Ginoo. Na delikado na igsoon, asa ka man. Ining walay baho, walay mga sinyalis nga baho kay tungod kay giproteksyonan sa Dios, dunay grasya sa Dios, gipreserve sa Ginoo. O atong mga tawo nga nanimaho, niundang man sa pagpangalagad, ang kinabuhi grabing panimaho.
Di na masabtan ang kinabuhi. Na I'm not blaming, but ang akong punto igsoon nga mas nindot gayud kung naata sa Ginoo kay dunay pagpanalipod. Dili lang kanimo igsoon apan ang tibok banay sa imong pamilya. Dunay pagpanalipod, dunay proteksyon. Oh, diya sa Salmo basahon nimo, grabe ang saad sa Ginoo diya. Walag tuo ang problema, likod og atob, likod hangad ka sa taas, mudungo ka, wala og tuo, moadto kang talikod sa tubangan kung naay proteksyon sa Dios, kung naa ang pagpanalipod sa Dios, dili ka angay nga mahadlok. Makaingon ka nga, pagkanindot nga mo daig sa ngalan mo Kristo, tanang gikinahanglan ko ana kanimo. Pagkanindot nga mo daig sa ngalan mo Kristo, walay kahadlok og kabalaka. Bisan walag tuo ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw Ginoo anaa. Basta ang Ginoo naa sa atong kinabuhi kasing-kasing. Na may mga problema, doon na may mga circumstances, pero mas nindot kay naa ka sa Ginoo. Kay dunay pagpreserbar. Makaingon bitaw ko igsoon sa akong kaugalingon, makaingon ko nga assured nga pagpamatuot kung sa kamaayo ang Ginoo. Makita pa man ginako akong mga batch karon sa una sa panahon nga batanon pa ko diya sa dapit namo. Makita na ko karon nga magkita mi, grabe na sila kayo, kami ra edad. Pero makita nimo, I'm not gipakita na nako ni ako ni gisulti kay unsa ka maayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Unsa kanindot ka ay mga lagad sa Ginoo kanang pulong nga dunay pagpreserbar. Dunay pagpreserve. Makita na to, makabantay ko sa ilang mga kinabuhi, grabe gyud. Grabe gyud. Grabe gyud ang kanang gisulti da sa pulong sa Ginoo nga ang kaaway to kill, to steal, to kill and to destroy. Buhaton ginasyawa. Tinud-on gid ta igsuon kung dili kita kung dili nato dawaton ang Dios sa atong kinabuhi. Pasalamat ang Ginoo sa iyang grasya gugma nga usa ko nga iyang gitawag diya sa iyang gingharian. Makita mi sa akong mga kabats, ako nagsultihan sa kamaayo ang Ginoo na kinahanglan ngayon sa atong kinabuhi, dawaton nato ang Ginoo, labaw og importante sa tanan, wa nagilain pa. Kay moro ning usa ka butang nga atong ikabilin sa atong mga kabataan sa sunod nga mga henerasyon. Protection. Protection. Sa panahon ni Moses, ang Israel giproteksyonan sa Ginoo. Dili magito ingon nga layo kayo ang Egypt ug ang maong mga kuta o mga balay puloy-anan sa Israel sa mga taga-Israel, but God set an protection. Dunay gibutang nga protection sa dapit sa Israel. Og ang Dios nagpadala og napulo ka hampak. Protection. Kay kung wala ang protection, posible. Pero salamat na lang sa Ginoo kay dunay pagpanalipod. Sa atong kinabuhi igsoon atong buhaton nga mga lagad kita sa Ginoo. Ang katapusang ping atong makatunan og very applicable sa atong life, sa atong kinabuhi karon nga hangtod karon atong aplikar. Kung mga lagad ta sa Ginoon, persuaded mo atong hawiran ang saad sa Ginoo. Pressure, do natay dalangpanan. Promise, protection, og labaw sa tanang igsoon, ang ikalima, God will promote you. Dunay promosyon pagahimuon sa Dios. Daniel 3:30 ningon dia, then the king promoted Shadrach, Meshach and Abednego in the province of Babylon. O gitagaan sa hari sila Shadrach, Meshach and Abednego og mas taas pa nga katungdanan sa probinsya sa Babylon, sa Babylonia. Kung mga lagad ta sa Ginoo, imo nakita igsoon kung we are faithful enough, kung matinud-anon tang mga lagad sa Ginoo, God will promote us. I-promote ta sa Ginoo. Matud pa from nothing to something. Di ba? Kung matinud-anon ta sa Dios. I-promote ka tagaan kag taas nga katungdanan sa probinsya sa Misamis Oriental, sa siyudad sa Cagayan de Oro. Di ba?
So, God will promote us in all aspects sa atong kinabuhi. Sa atong pagpangalagad, i-promote na. Sa atong pagpanarbaho, i-promote na sa atong pagpanarbaho. Sa atong pagnegosyo, dunay pag-promote. Mo increase, mo produce ang atong kung sa ato pa dunay mga maabrihang lain nga mga outlet kung naatay mga negosyo. Dunay promotion, dunay blessing igsuon. So, wala gi makakumpara sa atong Dios igsoon. Dili siya maliwi, dili siya mabintahaan sa panahon sa mga panalangin. God will promote you if you are faithful enough to serve God. Kung matinud-anon ta nga mga lagad sa Ginoo, i-promote ta igsoon. Dunay paghimuon ng Dios sa atong kinabuhi. Luyo sa maong sitwasyon nga atong ginasagubang sa matang adlaw. All we have to do is we must be faithful to His Word. Matinud-anon ta nga mosalig sa iyang saad sa pulong sa Dios. The God of Shadrach and Meshach and Abednego mao gihapon ang buhing Dios karon nga atong gialagaran igsoon. Kung giunsa man sila sa pagtabang sa Dios, pagproteksyon sa Dios, pagpanalangin sa Dios, mausab gihapon ang buhaton sa Dios kung kita sa atong kinabuhi. Kung matinud-anon ta nga mag-alagad kaniya. Hallelujah. Igsoon ini kabuntagon, mga pag-ampo nako igsoon nga sa atong pagpangalagad dili nato ni di ta magluya-luya. Di ta magluya-luya kay kung magluya-luya ka, magluya-luya ta, mga alkansi ta. Ang uban nakadawat na. Apan kita nga nagluya-luya, naulahi og wa kita kadawat kay nagluya-luya man ta sa pagpangalagad. Sa pagpangalagad kinahanglan nga abtik ta. Abtik makita maglinya-linya kung manatay. Huy ni panghatag ito. Abdik kita bisag na ulahi ka na mo ingon gi ka sa mga mari di ako mari ha. Kay ngano man gusto kita nga makakuha tag benepisyo. Oh, di ba? Oh, dili ta gusto magluya-luya kay kung magluya-luya ta, posible nga dito na kasi katulong batch sa pagpanghatag sa ayuda sa gobyerno. Di ba? So di ta magluya-luya sa atong pagpangalagad igsoon. Walay dapit, walay luna ang pagluya-luya. Oh, di ba? Ayaw pagbagot-bot. Don't complain. Oh, di ba? So atong buhaton ang pinaka the best mga igsoon nga ang Dios malipay. Sama sa kinabuhi ni Shadrach, Meshach and Abednego. In spite of those trials nga naglangkob na sa kinabuhi, life and death sa ilang pagpangalagad, they choose to remain faithful. They choose to stand firm what God promised to them sa iyang pulong. Nining kabuntagon igsoon mag-ampo ita. Nagpasalamat kami nini nga mga takna karon o Dios. Nakita nimo ang kahimtang sa among kasing-kasing. Kahimtang sa among kinabuhi. Ginoo among mga pag-ampo nini mga takna karon. Lord, pasayloa kami sa mga butang nga napakyas mi. Pasayloa kami sa mga pulong. Hunahuna og sa buhat o Dios. Salamat Ginoo nga pinaagi sa imong pulong nahimo kaming malig-on. Nakakita kami kahayag, nakakita kami dalangpanan, nakakita kami kakampi Ginoo. Kauban namo o Dios nga ikaw mismo muuban ka namo. Lord, we thank you so much, Lord. Whatever circumstances, trials in life, obstacle nga among ginasagubang sa among mga igsuon karon, Lord, ang mga pag-ampo, Lord, lig-una sila. Lig-una kami o Dios nga among malagbasan kini nagkanang laing pagsulay sa among kinabuhi. Father, we thank you so much for your promises nga imong gihatag kanamo nini mga takna karon. Kini among huptan, Lord, kini among saligan o Dios. Lord, salamat gayod sa imong kamaayo, sa imong pagmatinud-anon nga Dios. We thank you so much, Lord, nga sa among pagpangalaga, o Dios, salamat nga mahimong giyahan mo pa kami. Tultuli kami sa dalan nga insakto, o Dios. Hallelujah. We thank you so much, Lord. I-bless ni mga mga kaigsuunan. Lord, ang ilang trabaho, ilang mga negosyo, Lord, whatever the works of their hands, Father God, panalangini sila, Ginoo. Lord, nakita namo Ginoo ang kahimtang dunay kausaban ang sistema sa among trabaho karon. Father, we thank you so much nga dili kini makaapekto sa among pagsalig, sa among pagpangalagan diha kanimo. Mas labaw ka namong tan-awon, Ginoo.
Father, we thank you so much for the privilege, Father God, nga imo kaming gihimong imong mga katauhan, imong na naisakop sa pamilya sa Dios. Lord, salamat Ginoo. Whatever the struggle they experience right now sa mga kaigsunan, Father, be with them always, Ginoo. Salamat nga ligunon mo sila, Ginoo. Tagay sila paglaom, tagay sila kalinaw sa unahuna, giay sila sa matag desisyon ng pagabuhaton. Father, we thank you so much. Bisan pa man sa mga kaigsuonan namo nga dunay gipambati. Lord, as I speak healing in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Salamat kayo ni mga taknaa. Amo kang gibalikan sa tanan dungog pagpasalamat. Pinaagi ni Kristo Jesus nga among Dios ug mangluluwas. Amen ug amen. Igsoon, nining kabuntagon, ang atong kasing-kasing kinahanglan nga nakasentro lamang sa Dios og wala nagay lain pa. Sa sunod natong panagkitaay igsoon, magapadayon kita gihapon sa pagpamalandong sa mga saad ug sa pulong sa Dios kay mao kini ang mohatag natong kusog ug paglaom. Nining mga taknaan ni kabuntagon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug maayong buntag.